Sunog kalit ni Ulbo sa usa ka upholstery shop sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Gituohang hinungdan ang kalit nga pagsiga sa linya sa kuryente. Samtang tindahan ug payag sa Barangay Kanituan ug Dawsab. Si Cyril Chavez sa report. Nagpungasing kalayo nga paspas nga milamoy sa usa ka gambalay kini ang naabtan sa netizen si Leia sa Adela Extension sa Zone 9 Barangay Carmen, Cagayan de Oro City, Sabado sa gabi. Gani kita pa sa video ang kadako sa kalayo nga mihurot sa mong gambalay. Human ang sunog, pulos abo na lang ug mga sin nga nangapilo ang nabilin sa mong lugar. Matod sa mga trabahante sa mong gambalay nga usa ka upholstery shop nga nakadungog na lang sila og buto niadtong tungura. Una misilaob ang dakong kalayo nga gikan sa atop nga bahin. Paspasab mikatay ang kalayo, labi pa nga sagad sa mong shop, gama sa light materials, giubanan pa sa mga foam ug ubang gamit nga ana sa mong shop. Second floor dito. Katay pa Katay pa na og unang hugno dayon yung mga pila kasikan sa to. Hugdaw na dayon tanan. Siga na. Agi sa live mo to murang naay na panit na si babaw sir ba. Sagikan sa kanang inana bitaw nga kon sa poste kanang nagana. Sumala sa Carmen Fire Station nga miresponde. Pasado las 9 sa gabi nahitabo ang sunog nga ilang gisaka ngadto sa ikaduhang alarma. Mugawasab nga mukabat ngadto sa 315,000 pesos ang danyo sa mong hitabo. Swerteng walay naangol sa insidente. Duha ang nasunog apan partially damaged lang ang usa ka balay nga nadamay. Sa karon sir, under investigation pa siya. Kay gina-consider mo ginato ang mga lain-laing anggulo para kung unsa man galing ma-confirm nato masuta ginato unsa gid ang cause ani. Samtang paspas nga naugdaw ang usa ka payag, tindahan ug outpost sa Clenro. Human miulbo ang sunog sa Barangay Kanituan adlawng Lunes. Matod sa Bulwa First Station nga paspas silang miresponde sa mong sunog. Sanglit gama sa light materials, daling naugdaw ang payag. First alarm lang ang panghitabo ug anaa lang sa 2,000 pesos ang structural damage. Initial nga assessment sa atong investigator no kay kana kuno nga area dia is naay magtambay dia nga mga kanabitong mga tao nga may diferensya pod sa kaugalingon na kuno sila dia magtambay. So possible gitutukan sa atong investigator nga usa sila sa hinungdan. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.